Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Aguroy. Oh my. Anyway, kaya nakabiya ka naman ka di ay di sa mga laboratory. Can we schedule it tomorrow? Professor? Pastilan. Ambot ko nung saon ko ikaw sa pagpasabot na yan Gabi. Kung sa'yo mong ipasabot? Kwan, my schedule for tomorrow is full. Aguroy. Excited pa ba kayo si Sophie nga maging sulti ni Bravo nga imong invention? I'm so very sorry to disappoint you, Gabi. Hey, unsaon. Kini laging ilado kita og daghan ang litamod. Daghan kog mga invitations for talk. Guesting sa mga nagkalain-lain nga LGUs and even sa mga different universities outside Cebu. Well, mao ba? Oh my. Again, I'm sorry, Gabi. It's okay. Kaya kung sabay ako ahimo. Bago tanan na lang ko di mo kung kining unsay posible nga date nga available ka. Aron nga ma-schedule usab na ako. Kining mabutang sa akong organizer. Ingnon ta na lang ka ni Gaba. What about kung... ako na lang ang mutawag ni mo anytime kung free na ko. You know, along the way sa atong mga commitments, schedules, di gyud kalikayan nga daghan ang ma-interes sa atong abilidad. And that, mainguntang mahimo kining rason nga may posible pang instant schedule nga madugang sa akong mga itinerary. Okay. Come on, man. Sure up. Lagan pang higayon nga magkamit kita dito sa laboratory together with your lovely daughter. And I want to make sure nga pag-abot yan higayon mas advance na niya ang Bravo X nga inyong mamit o makigsulti personally. Paniguro ko ka na ganimo, Gabi. Naunsa naman na dihang inyong gitrabaho mga animal mo? Wa pagyapon na mahuman? Wapa, pagi profesor. Dako pagkuhan. Pitaw, prof. Bullshit! Marag taon-taon na pagini. Bullshit! Kamanga iya ba ninyo? Pila pa man ka oras ang akong pabuton, una na mahuman dihang akong ipatrabaho ninyo. Marag taon na pagini, prof. Damn it! Mga engineer man ka mong tinood. Yan ang ingon man ana mo kaya o kahinay mo trabaho, ha? Sige lang, Prof. Buhato na mo ang tanan kutob sa mong mahimo nga mas madali ni. Mo inform raw niya minimo kung mahumana na mo kini among gitrabaho, Prof. Basta! Dalayan na ninyo dihang inyong gitrabaho. Di na ko makapaabot pa usa ka oras. Nga mulabay. O mausik sa inyo nga pagkaya diha. Ganit! Baka magtuo, engineer. Job, nga ingon ba din ato kabati og batasan ang gidaig kung taga Professor Charles. Nasab ko, Angel. Gusto na mo, anak. Now, you know, ni ata kay may trabaho aron nakakwarta. Mo trabaho na lang unsay iyang ipatrabaho na to. Okay? Diyan ko dapita masayop. Nga nung wa na ko ma-restore si Bravo. May
nag-message. Oh, damn it! Gipagkaingon ko, may nag-message. Notification lang di kinay may papap. Oh, superhero. Huh? Superhero? Na-interest ko sa akong nabasa. Suwayan ko ka pag-click ang link. Ano na ako kinimatan-aw kung unsa? Oh, niya. Unsay buot ipasabot niya ng maong article nga may nabasang superhero. Ha? Oh, bullshit! Bullshit! Oh, mao kini ang usa. CCTV footage nga nag-trending niya itong miyaging mga adlaw. Sa pagkidnap unta sa duha ka tawo niya itong babae dito sa apartment nga kipuyan. Apan nasanta tungod ni tawhana nga miluwas kaniya nga may talag sa ong abilidad. Shit! Bahaw na kining maong balita. Nganong mi-pop up pa man kini? Niya pa'y dagyang comments kalabot sa maong hitabo. Labi na sa mga nakasaksi niyan to. Mga buang! Sa ingon lang atong hitabo. Nga naglagot ang usa ka kinapir riyang naigo kini sa pagdapat kaniya ning tawhana and usual na? Kinsay na sayod? Nga scripted katong maong hitabo. O gituyo lang pagbug na isip, pang-content lang silang vlog. Oh, uso na kayo kini karong panahon na. Nga very obvious ang mga videos nga nanggawas nga manipulated, fake. Lamin na kayo may magamit na ang AI softwares nga available diha sa net. Dili kini katuhuan. Pero yun na, kining maong muraga. Kining angle. Sa laing CCTV angle. Murag kinitinoyok. Nga murag may kuryente nga migawas sa tudlo ni mga tawhana. Nagitawag nila kunuhay og superhero. Og may comment pa ang gitawag ganang The Flash. Binuang. Ingon sa dili gyud kini katuhuan. Di gyud katuhuan. Una. Nasud ko na ning computer ang maong CCTV footage. Nabisan tuod gisumpay ra. Apan, maila. Nagikan sa managlaing kamera ang kuha sa angle na yun. Isuway ko kinaog upload sa akong app niya Video Enhancer. Dini. Maglaro na kung gigamitan ba yun og AI or scripted ra kini mga video o pang-content lang. Naload na. I-click ko kining icon nga enhancer. Ano. Mana. Initialization. Analyzing. Enhancing. Converting. Paspas kayo. 53%. 69%. 81%. 94%. 100%. Bingo! Niyan ang converting at fully enhanced video. Tanawan po kung saan resulta. Maklaro na nako na yung tanan.
Salamat. Salamat, Fiona, kay hisabtan na ni mo tiran. But, bisan pa nini, buot yapon ko ang mga igsuri ni mo. Wa kay angayan pa nga pangayuan og sorry nako. Kinakasabot nako. Kundo naman gani angayang mangayo og sorry. Kana mao ako diha nimo. Sorry, Andre. Notes ka ba? No, wa kay... Bitaw, kinasayop ko sa akong pagsabot. Sa akong gituhuan. Ug ako kinigiangkon, Andre. Ospon ko, sorry. I love you, Fiona. I love you too, Andre. Sa manoroy pa ba ta? Naunsa ka diha? Nga nagkalahom naman ang kagabion. Sagot ang manuroy. Ug usa pa, trabaho pa uma. Tod. Pero, bisag dili ta manoroy. Ato lang tuyuan pag-agiang mga dapit nga. Anay makita na to nga may maanindot nga talanawon. Labi na kung oras kagabion. Ikaw? Pero okay na ko ha kung idiretso na ko ni mo gatod sa akong gipuyan. Okay. Ako na'y bahala kung asa tumuhagi. Okay. By the way, karon nga totally monitored ka na ni Ethan. O siya magibati. I feel safe and secured, Andre. Ug salamat. Salamat nimo. Mubahas ko ha. Kaya mo kong gipagalitan. Huwag mo magkabantay. Doon sa kadiha. Nag-drive ka ha. At iman na ng imong pag-drive. Nga naman dahil kung ako naning ihunong ng auto. O Ikaw ha? Nagkalawang ng gabi eh. Kana nang mahatod ako nimo. Timba. Usa man ron? May Mrs. Ethan. Kaya lang. Ethan? Andre, may peligro nga nagpaabot ka ninyo ni Fiona sa unahan. Unsa? Peligro? God! Unsa ka na, Ethan? Unsa ang peligro nga nagpaabot ka na musunahan? Ethan? Bikato lang usab ang utok sa mga tao nga malipay nga magkapasakit o magkadaot sa uban. Ha? Insulte ko nun sa ibuot may pasabot, Ethan. Ang traidor mo higala nga si Briggs o Jack. May gisugo nga mga tao sa pag-ambus ka ninyo. God! Hinungdan, nag-i-advisean ko kamo nga moagi og laing dan aron malikay kamo kanila. Salamat, Ethan. You are more than welcome, Andre. Giunsa niya pagkasayod, Andre? Fiona, tingali, huwag ka pa masayod. Kasi Briggs o Jack, mao mismo ang buot unta nga pakidnap ka nimo. Usa niya na kahigayon. Unsa? Usay sila? Mao ka na, Fiona. Sila. Apat sa pagkakaroon, di na sila makasensayon sa paghimo og bisag unsag daotan diyan mo. Kay monitored ka na ni Ethan 24/7. Kana pinagi sa high-tech na nga security and monitoring system nga akong gigamit alang nini. Andre, pero ang bahay ni mo. Kung may monitoring si Ethan diyan mo, usab ka na ko. Hinungdan nga may advance info na siya nga girelay ka na to, labot sa daotang plano sa duha. Briggs. Usa rin balita sa lakaw nila ni Bruno o magkakauban. Wa pa sila manawag. Pero karong taod-taod, nakasiguro ko manawag sila sa resulta sa ilang lakaw. Klaruhan ha? Tingalig. Mabulilyaso tong mga tao ni mo. Dagko ko pagsaling nila, Briggs. Si Bruno pa. Way gisugo na ko nila nga napakyas sila. O ba? Salig yun ka na ya? Oo. Uni ako. Wa man ko salig ni mo. Ikaw, Briggs? Muna labing tinuod, Jack. Ikaw ba? Maunay labing tinuod. Maong klaruha yun. Kay kapila ka na mabulilyaso, sukad ka nag-uban ta. Ang tanay mo kagalingon. Ni Adtura na, Briggs. Bahaw na. Di na napakaon. Bahaw. Mayon ta, kung matinuod nag-isulti ni mo. Tanaw na to. Ako pa? Tanawon bitaw na to ng giingon ni mong ikaw pa. Sige, pabuto na to. Kay timan
Gamayin sipyat nimo. Kuyaw nga lakip ta. Mabulilyaso usap. Oh, unsa man nun? Oh, nga ko cellphone, Rex. Mauna ni, si Bruno na ni. Good news na ni. Nakuha na nila ni Bruno si Fiona hinigugman di Andre. Naglinagala ka pa man. Tupag ka na. Aron masayo ta kung sana. Ay, daog na lagi ni Rex. Daog na ni sila Bruno pa. Tupag ka. Hello. Oh, Bronze. Unsa na? Hay ninyo karon dada si Fiona. Ha? Bronze? Pastilan, Jack, pagkas eh. Walang makinap si Fiona. Unsa? Unsa'y pakyas? Ha? Kagaya nung nabiligo sa mga pulis nga, nagrubing. O, nagdukod ka rin ako. Unsa? Animal! Hinampak! Maunay kung giingon ni mo, Chuck. Gadi ka yung kasaligan. May kang sa istorya nga way resibo. But-but rin na gayo rin. Dili, Briggs, dili. May mga pulis pang good nga nag-roving nga may nakalubog sa ilang lakaw. Lagi ni pangatarungan pa rin, Chuck. Diskuido gani, diskuido yun. Ha, ipasiguro lagi nila. Gadili sila madakpan sa mga pulis nga nagukod nila. Kaya kung mahitabo, manggani na. Ha, mga bunggo yun ta. Magkamumuhog yun ta. Andre, kung dili mapasaka ano kaso ka na si Briggs ug Chuck. Bisan pag anaa si Ethan nga kanunay nga nag-monitor nako. Kanimo, magpabiling gyapon ang peligro. Nagkinahanglan tag-igong ligon nga ebidensya, Fiona. Kung mo pasakat ang kaso, batok nila. Unsang klasiha nga ebidensya? Paabuton pa ba di ay nga makahimo sila dautan na rin nato? Una pa sila mafailan og kaso? Busa, ay ka. Muabot rin po ng panahon. Nga manubag sila silang kanautan. Muabot rin po ka ng higayon na, Fiona. Pero, hangtod ka sa apat ang mapaabot niya na, Andre. Hangtod ka sa apat ang magbinantayon sa kanunay aron dili nila mabiktima. Hangtod ka sa apa. Mahimo ni Ethan ang bisan unsa nga pagsumpo sa duha. Kanila ni Briggs ug Jack. Sa dautan nilang plano, apan ampingan ko si Ethan. Nga di makasa umakakot o kinabuhi. Kaya ang usa sa mga rason nagigama ko siya. Dili alang sa paghatag og kadaot suban. Apan sa paghatag og kayuhan. Sa imo usab nga giingon, nahantod kanus akita nga magmabinantayon sa bato kang Briggs ug Jack. Wa ko ilay gikatubag nimo. Nga magkasalig kita ni Ethan alang sa imong seguridad. Magkasalig kita kaniya. Ipaniguro ko kana nimo, Fiona. Tuan na si Andre. Misali ko niya. Apan sa paguna-una nga usa ka program machine or robot si Ethan. Nga mo'y iyang gisalikan sa pagmonitor ka na ako alang sa kong seguridad. Batiyon ko gihapon ang kahadlok og kabalaka. Pero, confident og dako gid kaayo og pagsalig si Andre ni Ethan. Bisan pa man nga matod niya, ana pa kini sa trial stage. Gipaniguro ko kang Fiona, Ethan. Nga 24/7 ang imong pagmonitor kaniya alang siyang seguridad. Ug nga sa pagkakaroon, kaya naa ka, way si bisan kinsa nga magkahimog dautan batok kaniya. Nasabot kong anak yapon siya sa pagduwa, Andre. Kana tungod kay wa mo siya sulti sa matuod. Nga kaniya personally, may chip ka nga gi-insert sa iyang lawas nga may maghatag og connection gikan kanako nga to kaniya. Sama nga anak ka usay chip sa imong lawas nga maghatag usab og frequency and connection mismo diri kanako sa akong system. Dili pa panahon nga masayran niya kini, Ethan. Kaya kasiguro ko nga iya kini ug mao kani na siyang unahuna. Nga any foreign object nga mosud sa iyang lawas sa tao, makadaot yun. Ug sa kabahin sa chip nga nakakaroon nga na-insert siyang lawas, wa pa siya masayod kung unsa ang kalainan nini sa iyang gikahadlukan nga chip nga mao'y gigamit sa mga elitista sa pagkontrol bisan kinsa nga buot nilang kontrolahon ug panipulahon.
Hangtod ka sa mo man siya sa irin ini. Sa husto na nga panahon, kanang magpasabot ko siya sa tanan, nga angan niyang mahibawan ug masaksihan. No. Shit! Ingon sa nila ko magkatuon na ini. Katingalahan kini. Kahibulungan kini. Dili kini edited ug wa kini gamiti og AI technology. Tinuod kini nga video nga kuha ning tao. Nga gitawag nilang superhero. Nga miluwas sa usa ka babae nga gi-attempt pag-kidnap sa duha ka tao. Pipila na kasimana ang milabay. Kinahanglang mailhan ko kung kinsa kining gitawag nila og superhero. Kinahanglan yun. Oh, may gitawag. Oh, shit. Si Gabi Jimenez. Kadiotra kayo ang among panagsulti ni Professor Charles, my dear Sophie. Busy pa gyud siya sa iyang daghan nga mga appointment. Hinungdan, nga dili pa gyud siya fully maka-entertain sa ato mga tawag. Mahimo man tingali nga hatagan ko nimo sa iyang cellphone number, Daddy. Aron ako na mismo ang motawag o makigsulti niya. Oh, come on, Sophie, my dear. Kung related man gani sa iyang invention nga Bravo X ang imong tuyo niya, muhatag ra siya o higayon nato. Magpabot na ta. Dili kinibahin sa iyang imbensyon nga robot, Daddy. Nga gitawag niya og Bravo X. But, about kini sa padayon karon nga nag-trending diha sa social media. Ang nabaniog na kaayo karon nga gitawag sa kadaghanan og super iyang imbensyon nga robot, Daddy. Nga gitawag niya og Bravo X. But, about kini sa padayon karon nga nag-trending diha sa social media. Ang nabaniog na kaayo karon nga gitawag sa kadaghanan og super hit. I think diha sa social media. Yes, Dad. Niya sa akong phone. Ako ipakita nimo. Ako kining gi-save. Nagtrending hapon ang CCTV footage. Nakuha sa pagluwas ni Ethan kang Fiona. Nabuot kong tang kidnapon nila ni Brex ug Jack. Hinoon, ili maklaro din niya para gawin ni Ethan. Pero ambot na kung gamitan kini og software na maka-enhance nini. Mayon ta kung madilit na kini din sa mong social media platform. Aron sa hinay-hinay malimtan kini. Aron nga magpadayon ako sa way pagpanuko ang trial stage ni Ethan. Nga pagsagol kaniya sa pagpakiguban sa mga tao. Si Fiona. Hello, Fiona. Nagtrending hapon ka sa social media ang pagluwas ni Ethan nako. Bisag hapit na mutuan ang maong po. Bitaw, nakita na ko. Ug unsay may kasulti ini? Ha? O unsay mo may pasabot? Wa ka ba mabalaka? Mabala ka sa unsa? Di ba matod mo na karon si Ethan sa trial stage? O sa akong pagsabot, nga nalagip sa trial stage kang Ethan ang pagpakigminggol niya sa mga tao. Dili ba? Oo, Fiona. Ang akong gimi, nga wa ka ba'y mga worries kung ma-expose na si Ethan sa mga tao? Kaya tingali may maka-recognize niya. Ang ako, nga tingalig. Murag naapas na ko ang buto may pasabot. Pero wakay angin kabalakan, Fiona. Bisan to napas si Ethan sa iyang trial stage. But ang trial sa stage nga akong gimin, lahi sa common nga trial stage. Selected. Gitawag ko man tuod kini og trial stage para niya. But Ethan is different and almost perfect than any other humanoid robot nga nanggawas karon. Nga bisan ang usa ka intelihente nga tao, di magkamatikod nga siya usaray ka machine, nga usa ka robot. Mao ka na, Fiona. Ug dili kay kana lang. Ang mga special features pagani nga anaa kang Ethan, nga wa sa usa ka yano or ordinaryong tao. O bisan na sa giingon pa nila nga mga genius ug tag-as og salabutan. Lahi si Ethan, lahi yung kay siya. Ug maybe, one of these days, ako pa kanang ginuna pagayo. Kung makaayo ba nga ikaw mismo, kung muuyon ka, nga mamahimong kabahin unya sa trial stage ni Ethan. Muuyon ka ba, Fiona? Muuyon ka ba? Sa pagkakita ko lang ni Dad, na-amaze ko ug nakapangutan ako sa akong kaugalingon kung aduna pa yung mga tao na ingon ini. Nasama sa mga superheroes diha sa mga movies nga atong nahibawan like Superman, Batman and Robin. Posible ba kakining maong giingon nilang power nga mahimong maangkon sa tao or to any individual? Sa kusog nga paglambo sa siyensya, karon, Sophie, my dear, I think
dili na ka na imposible nga karong panahon na. Everything is possible. O nga, mahimo na gid karon, dili pareha sa una. Abi ni mo, Daddy, may nabasahan sa bitaw ko nga article na kung unsa kuno ang mga nakita nato sa mga nagkalain-lain nga movies, labi na kung advanced and related sa science, or makaingon ta nga work of fiction, kana kunong maong mga salita. In this present time, nahitabo na kuno kana, ug dili lang purely imagination. May nabasa usab ako nga article diha sa net nga susama niya ng imong giingon. And I believe magkapasabot ka nato niya na si Professor Charles kung unsa nigid kataas karon ang naabot sa science. Mangayo ko dispensa ni mo, Gabi. Jimenez, sir. Nga, limitado lang ang time nga kung nagahin sa pagpakigsulti ka ni mo. Come on, man. Bagay nga, mga yuog, dispensa na ko. For I know kung unsa ka kabisi, right? Yes, Gabi. Absolutely. But anyway, as of this time, although nirelax ko for a while, but I love to hear you, man. Kung unsa man ka na ang imong tuyo ka na ko. Come on, man. Say it. Okay. I think, di lang kini interesting para nako, but maybe interesting usab kini para kanimo, Professor Charles. So, what is it, man? It's all about ining, until now, even though it has been happening for almost a month already, nag-trending paghihapon kining maong CCTV footage about the called superhero. Yes! Nagkasabot ako kung unsa man ka nabuot mong ipasabot. O sa imo lang pagsulti karon, I understand. Nasama ka na ako. Interesado ka usab na ini. And maybe, managsama kita. O huna-huna. Oh, my. Yes! Come on, man. Sa tono lang sa imong sinultihan, Gabi, I know, magkasinabot yun kita. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. And as a businessman, bisan tuod, usa ka scientist and inventor si Professor Charles. Nagkatakdo ang among hunahuna, Sophie, my dear, for a common goal. Og napanglantawan na namo kini. And it's a big, big money. Unsa? Ug unsa inyong plano, Daddy Gap? Mangutana ka kung sa among plano ni Professor Charles. We need to see among those individuals nga nagkasaksi sa maong hitabo. Kung sa samang higayon, we need to find and want to meet also the victim herself sa pakyas nga pagkidnap kaniya. Unsa? Kung akong mahimo, makita o ma-meet in person usab kining ilang itawag karon og superhero. Daddy Gap? Oh, excuse me. My phone is ringing. Si Professor Charles. Professor! Gabi, Professor, my man! mahimo ba kitang magkita? Oh, what a beautiful rest house, Professor. Thank you, Gabi. You know what? Abi ni mo, buot kiduntag nga mo ba si Sophie, akong anak, sa akong pagpakikita ni mo. Kaya until now, nag-rigor gyud ang iyong hunahuna. Nga makita ang imong Bravo X. Mao ba? But gipasabot ako siya, nga not this time. Kay gawas nga wa kita magkasabot, nga sa imong laboratory kita makita. Gingnan ko siya, nga sa imong rest house, o nga itong ikasabutan, nga para kita confidential. Yes, Gabi. O sultihan ko ikaw. Sa tanan nga gustong makigsosyo ka nako. About sa business nining field nga akong gisudlan, ikaw ra gyud ang akong gipili. Kay among them all, dili lang kay ikasinabot ko ikaw sa bisan unsa nga butang. But dako usab kog pagsali kanimo. Oh my. Come on, man. Thank you, Professor. Yes, magkasali ka ginako. Dili na lang ko magpaligoy-ligoy pa. O diretso na lang ko sa punto nga buot na kong pakigsultihan. Say it, Professor Charles. Kailangan lang makita
mamit ug makuha na to kining ilang gitawag og superhero by hook or by crook. Professor. Welcome home, Andre. Nakita na ako sa imong panagway nga seryoso ka. May problema ba? Gusto lang akong ipakita na mo kinihitan. Before ka mo padayon sa second phase sa imong trial stage, Ang imong cellphone. tanawa ko nun sa kining aniya sa social media. Yes, akong tanahon. Oh, oh, Karon, unsay imong ikasulti nini, Ethan? Unsay imong pagsabot ini? sa padayon nga pagtrending diha sa social media sa CCTV footages. Niyatong akong giluwas si Fiona. Daghan ang nagtinguha diha sa comments. Nga makakita ka nako in person. Og may nag-comment usab nga kung tinud-anay nga superhero ako, kumutabang niya itong nagkinahanglan sa akong panabang. Ngano nga sa uban nga mga panghitabo og krimen, wa man ako mutabang kanila nga nahimo nga mga biktima. Ngano nga gato lamang usa ka babae nga buot kidnapon ang akong gitabangan. Ngano nga uban nga nagkinahanglan, wa man. Intriguing. Di lang ingon na. Sa akong pagsabot, di lang kay usa ang motibo sa nag-comment na yan. Kung wa ko masayot. Unsay imong pagsabot? Daw usa kini kahagit nga mas angay pang palawman mo pa ang bayanihong buhat nga imong nahimo. Tungod sa imong pagluwas kang Fiona nga buot untang kidapon. Apan sa sama usab nga bahin, may negatibo kining katiyuan. Labi na ngadto sa mga adunahan ug sa may mga buhat kadautan. Kana tungod sa unusual nimong nahimo. Nga nakapagawas ka og kuryente sa imong lawas atol sa mong hitabo. Nakuha gyud sa CCTV. Gibasol mo ba ako sa akong gihimong pagpagawas og kuryente? Wa ko mo basol nimo, Ethan. Kay kabahin man kato sa imong trial stage. But ang lesson nini, mao ang mas labing maayo nga pagtimbang-timbang kung ikaw na gyud mismo kung angay na bagid nimo nga muhimo nitong pagpagawas mo kuryente. Atol sa maong hitabo, more than 50% sa analysis sa akong system ang mi-consider nga husto nga akong gibuhat. But nahimo ko kadto base ra usab sa nakaprogram kanako sa ingon niadto nga panghitabo. Inungdan nga wa ko mo basol kanimo, Ethan. But we need to fix things to make all possible related situation that might happen taliwa sa imong trial stage. Si Fiona, mitawag. Wa ko pagari makuha ang akong phone sa akong pocket. Naibaw ka na nga si Fiona ang nanawag. Dili kini imposible sa nakaingkod nimo nga data to understand sa mga butang nga nagpalibot kanato. Bisan pa sa tunog o tunog nga ako nabati, dili ba? Correct. Hello, Fiona. My God, Andre, ngano kini? Usay kong bahaton ini. Ha? Uusa ko kanang imong gipanulti. Daghan ang taga-media o taga-press nga niya karon sa company nga akong gitrabahoan. Kay buot ko nilang interview about niya itong pag-kidnap unta kanako. Unsa? Usa may mahayo kong buhaton na, Andre. Nakadisturbo sila. Dili lang nako. Nagkipusab sa company. Usay akong buhaton. My God. Ay! Ano ma'am, sabay? Unsa na hitabo din eh? Ngano nagpundok man mo? Wa mo manarbaho din eh? Ha? Unsa ba nagitanaw ninyo? Tanaw sila video sa FB, ma'am. What? During office hours? Mo na inyong gibuhat din eh? Ay, apil ko. Enough! Unsa pa na nga video ang inyong gitanaw ha? Porn? Scam? Scandal? Nganong wa may mitingog ninyo ha? Lucio! Katong na trending, ma'am. Babae ba, kinapon bitang unta, pero giluwas itong superhero. Live nga, interview.
Unsa? Confirmed. Nga si Fiona yun ngay ni gugma ni Engineer Andre Martin. Ang babae nga buot untang kidnapon atong duha ka tawo. Apan naluwas ni atong gitawag diha sa social media og superhero. Ay, tahong sab ka day Fiona, oy. Okay ra ka? Pero sikat na hinoon kay karon day after sa interview. Kung pa lang maingon si Andre, ngatagan ko na lang ugi gayon tong mga taga-media and press. Nga may ani din ng inyang. Dili gyud unta ko moatubang nila. Husto masab si tong Andre day. Kay kung dito ni mo pansin nun, ang magbalik-balik to dere hangtod nga ma-interview yung kanila. Ugasol ka ayo, oy. Unya kay misugot naman lang ka, bisan na pugos. Awa na, tuwa na sila. Namatsi na. Ay, gikapoy ko ng inyang. Sa bisan unsa na lang nga pangutana nila nako. Kinsa mo sa nag-ingon nilang magdungan og panganhi, oy. Ang taon, wahay noon ko makaandam og pangarte da. Ikaw gid ang inyang. Bitaw, maayo gani kay mi-consider nilang po si GM. Pero ang common lagi nilang pangutana, day pa. Kinsa kuno tong tao nga nagluwas nimo? Katong ilang gitawag og superhero. Higala ba kuno mo, ha? Kaila ba kuno mo ato, day Fiona? Ha? Day? Day Fiona? Oon sa to? Higala? Ikaw gid nang. Diya ka man good sa atol-atong pagpakigsulti sa mga reporter na ako kaniya ba? Nga wag yung ko makailan niya kung kinsa siya. Kadungog bitaw ko. Pero daghan mang nag-istorya-istorya ganiha. Imposible kunong di mo kaila. Kay kadaghan kunong hitabo din sa ato, Pero nga nung sa tanang hitabo, ikaw ramang kikitabangan atong kinsa to siyang superhero ha to siya. Bitaw day Fiona pa. So tihilang ko sa tinuod pa. Kaila mo ato niya, no? Ikaw ba ng inyang ba? Basta may rason nga mamakak ko. Dili lagi mi kaila. Dili mo kaila. Pero gitabangan ka. Giluwas ka. Kung mutabang daay ta, pilion ra daay nato. Aw hinoon, ikun ana mangkyod na. Bisan kinsa naman. Pero atong superhero man kato siya. Nganong ikaw ra may iyang napilian nga tabangan, day Fiona? Sa unsang rason? Wag ko ikatabag ni mo anak ng inyang. Mutiwas na kata sa atong trabaho. Nalangay na ra ba ta? Mo-check unya si GM na to din eh. Mubalik na ta sa atong trabaho ng inyang. Ay, ang intercom, day. Ako nalay tubag. Sige. Mubalik na lang ko sa akong table, ha? Human Resource Department. Excuse me, Miss Fiona. Guard, miss. Si Fiona ni guard. May bisita ka lang. Client. From what company? Hala, miss. Nasa bingon niya. Huwag mo makapagutara niya. Kailan ko na mo. Baba siya. Paresi mo. Putik siksi mo kayo. Ibo ka niyo. Ikaw gid guard ha. Ibawaan gani ka sa GM na humanggit ka. Geography tayo. Eksaba, geography daw to. Sige na, bye. Ay, pasila ning guard. Pero, kinsa man ang maong client? Kaila ko nun ako. Palihog ko na inyang. Client na to na. Okay, day. Hi, good morning, ma'am. Come in. Oh, siya. Gusto na ko nga mag-hire kita og mga secret agents, gabi. Aron, may bawa na to kung hain magpuyo ka ng giingon nila nga superhero. Og sa tumong usab, nga to siyang mailan. Sa unsa nga rason, Professor Charles?
Abay ko maghisabtan ko nimo ni atong katapusan atong panagsulti, gabi. Pasensya ka na, Profesor. Ba, di na lang tingali kini. Sa itong katigwangon. Oh, come on. Come on, man. Cheer up. Naunsa ka ba? For me, until now, dili gyud ko mo accept nga tiguang na ko. Ang edad ray matiguang, but not me. The moment nga mo accept ka na nga tiguang ka na, mo anticipate usab ang tanang bahin sa imong lawas. Og mukutay kini sa imong system. Og matiguang ka na gyud hinon. Come on, man. Okay. Mabati gyud ko nimo. Naaramanday ka na. Come on, man. Now, balikan na to ang atong ipanagsultihan kaganiha. Bahin ni atong ilang giingon nga superhero. Sayran ko ikaw kung unsay akong plano nga buhaton. Kung makuha na nato siya. Pamati, Gabi. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.